karon guys. Ako'y pala. Ay, lani. Na si Tata. Tapos, si Sherwin nandun sa tindahan. Ngayon. Unsa ko nun niya. Ganyan ko ito guys. Ang gagawin ko, magkuha ko ng pako. Tapos kunwari, kumain ako ng pako. Tapos, ayan. Eto lang ang pako guys. Panoorin ninyo si Sherwin. Prank. Tayo na guys. Tayo na. Hindi tayo maingay. Wasa sana taang konta. Syagit na yun. Syagit na yun. Queenie? Isira ka ng pultahan? Aw, gisira na? Ay, pagkasarap-sarap ng pako. Pagkasarap-sarap ng pako. Agay, Ben! Ben! Agay! Hala! May asin! Ate! Hala! Ayun, biraha! Awa. Batay ko niya. Ano na? Ay, manghilawat lagi sa bahag lagi ba? Dala ka nila. Ay, kayo si Richard, ayaw nila. Ay, napalpak guys. Nakita na din niya sa bahag lagi. Hilabtanon lagi, di ba? Okay na!